Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manaw sa kami. Maayong buntag kaninyong tanan. Nandang ako sa Welcome sa atong pagsaulog sa unang adlaw sa panahon sa Kwaresma, ang Miyerkules Badles. Maginulsol kita sa atong mga sala aron kita maandam alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako og dako o yamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Usa nga amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. sa tanang maangay mga santos ug kaninyo mga Suon aron ini ampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluy-an ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, itugod kanamo nga ang mga panabang alang sa pakigbisog sa Kristohanon magsugod pinagi sa santos nga pagpuasa aron kami nga making asdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon malig-on pinagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Gabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa gahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon, paghinulsol kamo sa kinasing-kasing, ug balik kanako nga magpuasa, maghilak o magbanggutan, gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong biste. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon og matinumanon sa saad. Andam siya sa pagpasaylo og dili sa pagsilot. Basin pang maluoy siya kanato og panalanginan niya ang atong mga uma aron may trigo ug bino kita ngay kahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion. Sugua ang katawhan sa pagpuasa. Tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom. Iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikikasal, kinahanglan moapil sa maong tigom ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo. Kinahanglan maghilak o mag-ampo. Ginoo, kaluy in taon ang katawhan mo.
Ayaw itugot nga kami tamayon og biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasaypanan. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, kamaadini ka nako, O Diyos. Ug usa ka makanunayong espiritu, pag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ukuha ka nako ang imong balaang espiritu. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon natin ka nako ang mauyodong espiritu. O Ginoo, adlihang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdayin. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami.
Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug sama da nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makiguli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya, makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa, ingon nga makatabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo, nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan. Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kanino. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Humayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulmanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingon ninyo ni pagbuhat, dili kamo makadawat ug ganti gikan sa inyong amahan nga adua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo, ingon sa mga gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon, gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himoa kini nga pinaagi sa nga bisan ng imong labing suod nga higala, dili masayon niini. Himoa kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, muganti kanimo. Ug kung mag-ampo ka, ayaw pa nag-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diya sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan, o pag-ampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga natan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagkuasa, ay ipakita nagsubo kamo,
sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsurusuroy sila, nagutom og panagway aron makita gayon na nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay, aron walay mahibalo pagpuasa, nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung ikaw, O Kristo. Atong gisugdan karon ang panahon sa Kwaresma. Usa ka 40 days o 40 ka adlaw nga pagpangandam alang sa pagsaulog nato sa pagpasakit, pagkamatay o pagkabanaw sa atong Ginoo. 40 days o taas kayo nga panahon aron atong iandam nga atong kaugalingon. O giawhag kita sa paghinulsol sa atong mga sala. Ang unang ebanghelyo nag-ingon nga kinahanglan daw gisiun nato ang ato kasing-kasing inay ang mga bis sa una gud kung ang mga Hudyo kung maghinulsol sila magbaso sila gisiun man nila ang ilang mga bisti. Ningon si Propeta Joel, di na kinahanglan gisiun ninyo ang inyong mga bisti, gisia ang inyong kasing-kasing. O sa manang pasabot, huwag tango nato ang kanang mga butang nga nasa ating kasing-kasing ang angay huwag tangon ang mga sala. Muna'y pasabot sa paggisi sa atong kasing-kasing, huwag tangon, isalikway ang mga daotan natong mga binuhatan, huwag hinulsol kita sa atong mga sala, huwag mabalik kita sa Ginoo. Unya taon-taon, human sa wali badlisa ng atong mga agtang sa abo, nagpahinungdom ka nato sa atong kondisyon, sa atong pagkamakasasala sa atong brokenness tungod sa atong nadawat nga consequence sa unang sala sa atong ginikana, the original sin. We are broken because of sin. Ang sala mo na angay natong wag tangon, isalikway, gisiun gikan sa atong kasing-kasing. Ang atong simbahan nagtanyag og tulo ka mga buluhaton sulod ni ining panahon sa Kwaresma. Ang unang bulatot is pag-ampo. Pag-ampo. Mubalik ta sa Ginoo, adto ta sa atong mga luwak, in our private inner room, di sa atong kasing-kasing, atong i-establish pag-usap, re-establish ang atong relasyon sa Ginoo. Prayer reminds us that we are dependent from God. We cannot be independent from God. Nagsalig kita kanunay, kinahanglan tang nakakonekta kaniya. Kaya kung wala siya, wala man kita. So prayer, back to prayer. Ang ikaduha is ang pagpuasa. Nga magpuasa man tao. Di naman kayo na uso ng puasa karon. Kaya ang alot is kaon. Munang tanaw nato sa itong palibot, puro mga kanana, fast food. Bis nakalimtan ng atong kaugalingon, maghinulsol, atong busgo ng atong kaugalingon.
Resulta, ilangan tag mga sakit, daghang mga obese people. Ato gahapon mo natin sa condition of sin nga bis nakalimtan ang kaugalingon, ala atong busgon ang kaugalingon. Pinagi sa mga material nga mga butang na sa atong palibot. Pagpuasan, usa ka paglikay, paglimod sa atong kaugalingon ni mga butang nga di man makahatag nato og kaayuhan. Aduna pa'y mga butang nga mas ikinahanglan nato gawas aning mga pagkaon, ilimnon, mga lingaw-lingaw, self-mortification, pagpugong, nga di ni kinahanglan sa ato. Mas aduna pa'y mas importante ani. Self-discipline, ang mga nabot pasabot sa pagpuasa. Ang ikatulo ang buhat sa kaluoy. Acts of mercy, almsgiving. Hindi na kayo na uso karon. Tabang ta sa mga makalilimos kayo sa natin mga biases. So, dili lang paghatag og mga sinsilyo da sa kundi the act of mercy, acts of mercy, pagtabang sa mga kabus, mga nanginahanglan na nasa atong palibot. Nagpahinumdum nga tanan nga hindi aka nato gikan sa Dios. Everything comes from God, and kinahanglan natong magpasalamat sa Ginoo. Salamat Ginoo sa mga gasa nga among nadawat. Kung saan nato na pagpakita sa atong pagpasalamat, pagpaambit nato sa uban. Sharing maguna. So tulo ka mga buluhaton nga angay natong buhaton, suluning kapatan kaadlaw. Pag-ampo, labas na tayo, number 1 yun ang pag-ampo. O sa atong paghimo aning mga buluhaton, di nato na siya ipakita sa uban. Dili kay aron ta makit-an, dili aron kita daygon sa uban, kundi kana atong personal nga relasyon sa Ginoo. Sila ang nakahibalo sa atong gibuhat. It's not for public consumption. Kay kita karon sobra kahit na ako, murag na obsessed ta public consumption. Social media, o sana expose sa atong kaugalingon, mga TikTok, kung sa panulin ng mga na imbis na putanaw na siyang kaugalingon, itong display nga itong kaugalingon. Why? We go back to God. Stay connected with our Creator. So muna ang atong himuon karon ang pagbindita sa mga abo. Mga igsuon, bagampo kita sa Dios, amahan aron kining abo nga ibadlis kanato, agig ilhanan sa pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay
sa pagbasol o pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo, kaluyi o panalangini sa imong grasya kining imong mga alagad nga badlisan niining abo. Aron kami nga magtuman sa mga bulwaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagbanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manindog alang sa pagampo sa katawan. Nagsugod na ang pagpinitensya sa Kwaresma. Ang gipanalangin ng abo mao'y ilhanan na nagdapit ka nato sa pagtubag sa Dios, nga nagtawag ka nato sa pagbalik nato kaniya sa tibok natong kasing-kasing at tubangan sa Amahan, dado nato ang atong mga tinguha alang sa kabaguhan. Mingon kita, Amahan, kabiga kami nga na kanimo. Mahal, kabiga kami nga kanimo. Nga sa atong pagsulod niining panahon sa Kwaresma, kita isip simbahan, makighiusa kang Kristo diha sa iyang buhat ug sa sakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa, sa paglimod sa kaugalingon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga dili unta kita magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag ug limos ug sa konkretong kamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga mangita kita sa sakramento sa pagkighiuloy, ilabi na sulod niining panahon sa grasya sa kabaguhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton, ug sila nga gibiyaan ug gipasagdan sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nga kanimo. Diyos sa kaluoy tanawa ang mga pangamuyo sa mahinulusulo nimong katawan. Ang abo nga mong gidawat karong adlaw, tinuod nga magsimbolo sa among panaad sa pagtuman sa imong kabubuton. Sa among paglimod sa kaugalingon, magpadayag namo ang among tinguha nga mamatay sa kaugalingon sa ingon nga mas hingpit kaming magkinabuhi diha sa imong Dios nung kinabuhi sulod kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa ni Kristo among Ginoo. Amen.
Kaigsuon pagampo kamo aron nangako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, naghalad kami nining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinagi sa mga buhat sa penitensya o sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal o human may hinlui sa among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo imong anak. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa matag tuig nag-awhag ka kanamo sa paghinlo sa among kasing-kasing o pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagabanaw. Aron sa pagampo namo nga labing mainiton o pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao ka namo pausab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gay ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Malawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mipuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mi kuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug niingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Galuy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kong adaygon, amoy kong adaygon ug amoy kong himayaon pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Dihatag na kanimo mapagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pag-ampo kita samahan at ang gamiton ng mga pulong ang tudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaong may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo na yun kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa gahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kanimo. Manalo sa kanino. Pakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahong nga Dios na dawat namo
ang panalangin sa langit ng gasa. Itugot nga sa kanunay mahibok kini alang kanamo nga tinubdan sa imong pasaylo o sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasag kami. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang Santos nga Misa, lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.